Hi guys! Mayong hapon sa tanan mga kabahi. So karon magluto ta og maruya. So namin nahinog nga saging gikan sa buhol nga among gipinala. So ato na siyang lutuon ron kay sayang nga pud kayo og malata no. So mao ni siya ang saging nga ako ang ingon sa inyo ha. So medyo hinog na jud siya. Nguban ani. So, gisulod na ako siya diri o. Hinog na siya kayo guys. Hinog na siya. Diri lang, diri. So, manani siya guys. Ang ako ang gipurma na daan. Maruya. So, kapaning tulog. So mo na siyang time guys nga nagbubon ako og harina ani kay para atong ikot sa ato ang maruya no. So wa may lami kayo ang saging nga himuon na to o luto na to nga maruya kung wala jud siya harina. Di po siya matawag og maruya kung wa po'y harina. So mas init man ganini harina kay mas mugasking mo siya maayo kung isagulan jud nimo siya daani. So mo na siya nga gisagulan na ko siya mga usara jud siya kakap nga tubig kay para dili pud si jalapsaw. Anja pag guman ako ana, ako na siyang isagol sa saging.